radyo. Kisay tao riya. Ngano gipaw ang radyo? Naminaw ko eh. Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malas lagi na ako eh. Di malas ko kayo. Dahil sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam ang pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay, nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dini sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong kung magasanta sa kagaw ni Cain, nga may kuyanap sa atong dapitan. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isukid ang ibo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahang. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gila mo'y nagyutiay ang imong kahang sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilok-pilok nga panibalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gipatay yun ni Leo ang opisyal sa kapulisan aron unta mag-imbestigar sa kagubot sa ilang syudad. Miluag ang gibating kabalaka sa amahan ug anak sa gibuhat ni Leo. May giandam ng daan nga dakong kaut ug gidubong ang opisyal sa kapulisan apil sa auto. Nanawag si Alan ni Teresa. Bisan unsaon pas dalaga apan dili na siya makapugong sa ulitaw. Tungod kay wa naman ikita sila si Alan ug Teresa, nagkahukom si Leo nga si Bibit ang ilang atimanon aron mo pakita na gid si Teresa. Tuod man, di maniho pag-ayo nila ni Leo nga sayon rang makuha nila si Bibit. Ug tuod man, nabaling gid nila si Bibit. Niya ang sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain. Dadiring yung motor. Ikaragos Bibit sa auto. Sa atong sabot, ha? Isibat ang motor. Dan-ana sa usa ka bahay ni Chief Leo. Laga! Ipanapling lang ng signboard checkpoint. Wala na trabaho. Balik mo sa kaisakinan. Bantayin. Kasi magkapagtuno niya na. Tara! Dali mo! Pas! Lahos sa gianda mga bahay nga mo edad. Ana ni Bibit kay tawgo na nako Sir Leo. Hello. Sir Leo. Oh, Francis. Unsa may lakaw niyo? Talirang naman, sir. Ayon si Bibit. Nakadakita na mo. Paduong namin dito. Good work, Francis. Magabot lang ta dito. Paduong na sa goso si Kanan. O, sige. Kaya tawag kong pasod na ko si Congressman o Gamayo. Ay, kadugay. Leo, Dugay ba naman nakatawag, Congressman? may gitubag kong lain sa usa ka cellphone. Tanawag ka man. Kung si Kalambuan, Leo. Nakuha na si Bibit. Good. Kung mao ka na, ayon maron si Bibit. Gidaanan nila ni Francis sa usan ako kabayo. Pangain itong baya.
Ang bahay sa Leo sa Kubaong Kapilya sa Barangay Santa Rita. Ayaw kayo magkumpiyansa bisan layo og mga silingan ang usa mo kabay, Leo. Adto taguan sa bibit sa underground, Congressman. Kinahanglan, dili na itong mapakis na hikayo na, Leo. Ipasalig na mo ni mo. Kini na lang ang katapusan akong trabaho ni mo, sir. Naibaw ko nga dili na kamtan og sahop sa adlaw karong adlaw magubot na ang kapulisan. Kay dili na nila magkontak ang gipatay na kong taga-krami. Nahibaw na mi anak sa Papa Sixto. Kuman ini, di na ko ninyo makita. Sit up ng tanan, Leo. Kung nasa kaaging mo gawas Pilipinas. Bye, sir. Ayo, Leo. Bye. Kami, pasensya ka na, Chief Leo. Kuhaw na ako kini mong armas mong hawak. Tinuod gid ay nga di kagid may lahanalan. Tiguang kakyong tanaw. Mo ba, Chief? May dako kakaayo sa nibibita. Kaya niyang manghud imong Papatay. Oh, ako siyang kipatay. O dili kay si Brenda ra. Sa akong kwenta-kwenta, di na ako mayhap kadaghan ang akong napatay. O ipudot na kayo sa muta kadaghan ng akong mapatay. Mamatay ka! Mamatay ka! Unsa na? Unsa? Grabe kay kag pagsalig sa imong kademonyo, Leo. Bisag alkansi ka na. Magpatuo ka lang gihapon nga mo'y kapabor. Buwa nga, nagtubay ako nga ikaw mo ay na ikaw atong buto ha. Ako di ay... Bisag gamay. Tanawa, yung kumadlok bisag gamay nga mamatay ko. Sibaw ko na, Leo. Dutlan ka kahadlok ang sama ni mo kademonyo. Asa ka na ko tiwasi. Ang hanggo kasa, aron gudi mo masiguro. Sa akong agtang. Asa ang balik-balik ni mo, oy! Unsa man na? Di mo ginabaw nun hangtod ka mamatay, Sixto! Maglangit! Unsa man, Leo? Sir. Si Leo na sa nananawag ka? Si Leo na nananawag? Ninong, Sixto! Siya na ni! Kuhaan niya si Leo. Iyasong siyang auto. Alam! Alam! Siya na din na, ha? Patay na si Leo! Mga langit! Leo, naasya sud siyang auto. Tuas tukaran sa kundo. Ayaw ninyo isaba! Hoy! Iatong dagway ninyo! Ayaw ninyo isaba! Ayaw ninyo kay bawo ni bisan kinsa nga patay ang hipi din siyudad. Kay gipatay sa bisilante. Dali na, Pasikso! Asa man ta dyan? Punungan na nang imong balik-balik ka musultik, ha?
Muna nagdahig di malas sa itong ama. Di na ko balik-balik. Pwede na ko balik-balik. Pwede na ko balik-balik. Pwede na ko balik-balik. Pwede na ko balik-balik. Oh, di close, balik. Gabi agi puskaga na niyong bamba. Oy, magalangit na. Busy man yung cellphone. May ikasulti ka, Teresa. Busy yung kayo. Ganun magka. Mausap ang cellphone ni Bibit. Busy. Hindi sila makontak. Doon ako nimo. Di pa gusto mamatay. Di pa gusto mamatay. Bet, magkita pa ta. Dili ka mamatay. Pagdali na siya! Maloy, Malia! Husto na! Iko na! Ayaw na yun yung masakitin si Bebet! Iko na taon! Husto na taon! Di anak ko! Di anak ko! Maayo kay nabot ka na, Tess! Kalaog diya sa mo gisakan og suot sa bahay! Okay, kana! Nanaog na ko sa sakyanan. Nakita ka na mo. Dali, suot dali. Aron maluwas na mo sa pipit. Oh, naanak ko. Pamati ako sa tingog ni Bebet. Ay, kaplaka. Bet, tingog. Ginoo ko. Bebet! Bebet! Busy. Ba't nila ka cellphone? Daligin makontak si Bibit. Huwag na mo nang dili makontak si Teresa. Doon ako sa lapit nga gitadaan nila ni Bibit. Matod ni Leo, Santa Rita o sa guba ng kapilya sa Santa Rita. Hello? Hello? Si Bibit na Di ano po sa putahan, Beb? ito. Tahan. Ginoo ko! Kabunog ni mo, Beb! Sorry kayo, Teresa. Ikaw ang magituyo na mo. Kaniya ang talis, Bibit. Ay! Maloy mo! Teresa! Tabangin ko! Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.